buntag, mga igsuon. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa usa na pod ka opportunity, mga igsuon, nga sa diin magkita-kita na pod ta diha sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Amen. Nabati ba ninyo, mga igsuon, ang presensya sa Ginoo? Yes, God is here, God. Labi na ang Ginoo nangita. God is seeking worshipers who will worship Him in spirit and in truth. Nakitan-aw sa Ginoo ang imong kasing-kasing igsuon. Magampo ta magsuon before ta magsugod sa pagbatbat sa pulong sa Ginoo. Hallelujah, God. We worship You, Lord. You are worthy to be praised, Lord God. Truly that You are a way maker, Lord God. Promise keeper, Lord God. Light in the darkness, Lord God. Hallelujah. You are the rock of our salvation, Lord. Hallelujah. We declare Your lordship. We declare Your kingship in our midst, Lord God. Simbahon ka na mo, Ginoo. Gipataas sa mong taliwala, Lord God. For we know nga walay laing ngalan nga among gipataas kundi lang imong ngalan, Lord God. Salamat, Lord God, kining kabuntagon, Ginoo. Akong gias, Ginoo, ang imuhang balaan nga espiritu, Ginoo. Lord, nagpaubos ko sa akong kagalingon, and I know that I am nothing apart from You, Lord God. I am asking for Your wisdom, Lord God. Lord, in anointing nga magflow, Lord, and as I share Your word, O God, tagai ko, Ginoo, og boldness and confidence to share Your word. And I pray, Father God, allow Your Spirit to move in this place, Lord. Nga mag-speak sa imo mga katawhan, Ginoo. Nga mag-meet, Ginoo, ilang spiritual needs, Lord God. Salamat, Holy Spirit. Salamat, Ginoo, nga ikaw nag-auban ka na mo, Ginoo. Salamat, Lord God, ang imong presensya kanunay, Ginoo, nag-auban-uban ka na mo, Ginoo, wherever we go. Because this is what You have promised to us, Lord. Nga wala dili og dili minimo pasagdan, Lord God. Ug dagang salamat, Lord, among ginatugyan ang imong mga pulong, Lord, nga among pagapamatian, Ginoo, ning kabuntagon, Ginoo. Salamat, Lord, ikaw mag-uban ka na mo, Ginoo, ikaw mag-speak, Ginoo. Tago ako, Ginoo, sa imong presensya. Lord, imong glory makita, Ginoo. Dagang salamat, Lord, sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Naisa ka awit, mga igsuon, nga nag-title na di ka nagkulang. Kung tanawon na to, mga igsuon, kung tanaw na to ang kugalingon na to, dili taangayan higugmaon sa Ginoo. Tungod sa makalapasan nga ginabuhat na to sa matag-adlaw sa itong kinabuhi. Pero, isa ka butang, mga igsuon, ang Ginoo, dako lang gihapon ang iyang gugma. Siya ang gitawag na to nga pag-asa. Siya lamang ang atong kinabuhi. Ako lang basahon, igsuon, sa binisaya. Bisan ginakulbaan ta, especially sa ato ang sitwasyon karon igsuon. Grabe ang kapanghitabo sa kalibutan, nili lang sa Pilipinas, Ginoo, tibuok. Kalibutan, giuyog sa usalang ka-virus. Nga, I know, walay isa na to nga wala gikulbaan. Sa time na nga nagsugod na ang lockdown, walay isa na to. Ayaw kong ingnang, isog na jud ka nga, wala ni mo nabati na ang kakulba. Tao lang tayo igsuon, mabati na ang kakulba. Pero ang Ginoo, dili og dili siya mubiya. Ikaw lang ang simbahon. Hope na this is your heart desire, nga simbahon ni mo ang Ginoo. Bisang ngit-ngit ang kalibutan, ngit-ngit imong palibot igsuon, ayaw kahadlok kay ang Ginoo magauban ni mo. Bisag kanus-a mga igsuon, ang Ginoo wala gid magkulang. Never gid siya nga nagkulang sa ato a. Siguro kung tanaw nimo sa imong bulsa, dili puno. Pero wala gyud na wad-an ang imong bulsa, igsuon. Kung tanaw nimo sa matag-adlaw, kung imo lang gyud inistatanan kada adlaw ang ibuhat sa Ginoo, ka ingon ka, Lord, thank You. Kay bisag dili lami, kada adlaw ang imo sudan, pero nakakaon ka, wala gyud nagkulang ang Ginoo. Amen. Siya ang gamhanan nga Dios. Katong giawit na to kaganina, mga igsuon, grabe yun, nag-touch akong heart. God is a way maker. He will make a way. Bisag tanaw na to, lisod nakaayo ang sitwasyon, pero God is there. He's always make a way for us. Promise keeper. Kung unsay ang gipromise na to, He will never leave us. Only thing lang, isa lang kabutang atong buhaton, igsuon, is to trust Him. So, ning kabuntagon, hindi makudugay magwali. Pero gusto ko lang i-share ning a song. I want to sing this song. Ang title is, Di Ka Nagkulang.
ang Ginoo wala jud nagkulang sa tong kinabuhi. Basta't ikaw ang kasama, panatanda. Ikaw lang ang sasambahin, maligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawin. Soon gihigugma ka sa Ginoo. Pagibugma nga walay katapusan. Kung unsa man ang og atubang karon igsuon, ang Dios nakakita sa imong kasing-kasing. He knows your heart. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan. Ikaw lamang, kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin, laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako ay ganito, walang katapusan na pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo, kahit kailan. Laging laan ang pag-ibig mo sa akin, walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Tao sa kalibutan, mga igsoon, ipili na ka sa Ginoo nga higugmaon. Nagalutaw-lutaw pa ka sa tagong angkan sa imong inahan. Wala ka pa na porma, ipili na ka sa Ginoo nga ikaw ang matao, nga ikaw mahimong survivor, ikaw mahimong champion, ikaw mahimong winner
So karon pa lang igsuon, ibutang sa imo kasing-kasing og huna-huna nga dili ka pilde. Winner ka, champion ka, victorious ka. Ay ngano? Ipili ka si Ginoo nga ikaw ang mataw sa kalibutan. Ning kabuntagon mga igsuon, nakita nato ang sitwasyon karon sa kalibutan. Daghang mga tao nga nakulbaan, daghang mga tao nga naka-depress, na yung mga tao nga nanghikog na tungod sa ilahang nawala ng ilang paglaom sa kinabuhi. Ang ilahang pagtuo o paglaom na ara nakapunting sa ilang business. Sa pag-lockdown mga igsuon, tanang tao gikulbaan gyud kung ano na itabo ni sa kalibutan. Walay isa na to bisag bata nakasabot. Itong isang kagahapon ay yes, Friday. Bisag bata gamay mga igsuon, at tingala kag makasabot na giray unsay nitabo sa kalibutan. Kay ato ko silang balay kay nag home service man kog shooter ingon siya lako. Ging naniyayang kuya. Wear your mask. Dili pwede na dili ka mag-wear og mask, kuya. Always wear your mask kay tungod ang virus makapatay. Bisang ang bata gamay, bisag si Grant mga igsuon nakasabot siya. Makinanlan dyan, mag-wear og mask og mag-social distance. Muna siya, nga tuwa na siya dito sa likod, kay wala mong imubantay niya. Katanak-tanan mami mo simba. Maigsuon, bisag unsa pa karon ang nahitabo sa kalibutan, mauna ni siyang gitawag nga new normal. Bag-o ni siya nga gitawag nga atong panaw. Bag-o nga journey sa atong kinabuhi. So kining kabuntagon mga igsuon, let's talk about journey. Journey! Kinsay ganahan be og sige be, gusto na ako makita ang mga kamot nga ganahan mag-travel. Ganahan mag-explore sa laing mga lugar. Sige be, pataasan kamot. Kinsay ganahan mag-travel. Kaya ako, I love to travel gyud. Maura ni, tinood ba? Honest lang. Nindot yun ang maghunahuna ka nga mo travel ka. Nindot yun ang hunahuna nga mulakaw ka sa dapit. Kay para ma-relax ka, ma-unwind ka. Kay from time to time, lami man jud nga makagawas ka sa imong dapit. Kay kung ikaw, nga tao, travelers jud ka, di igyo ka kapuyo sa imong balay. Mulakaw nga mulakaw lang ka. Bisag dira lang sa taman lang sa Orkita. Mulakaw jud ka. Di ba? Mangita gitaway nga mulakaw. Kay gusto ka nga masatisfy ng imuhang gibati, nga ma-okay ka sa imong gibati. Nagapangita ka, paningkamot ka, nga kanang gibati ni mo nga kahawang, gibati ni mo nga hadlok, gibati ni mo nga wak kakasabot. Kaya ako mga igsuon, ang akong buhaton, basta puno na nga kuhang kasing-kasing, murag mubuto na gyud. Di na kunin mo na makita, pilak adlaw. Kay mulakaw, jud ko. Since pag-iit na bata ako, basta na ako'y dili mabasabtan sa balay, mulakaw jud ko. Tira na good, bahala good, maglakaw-lakaw lang good ko, alas dalan. Basta makakita lang kong mga laing dapit, ma-relieve na ko, ana. So mauno na, I used yun. Karun ra jud, nga nag-inunaan yung sitwasyon, magpundog yung tangtanan. Para sa atong safety, wala tay mahimo, mupundo jud ta. Wala tight choice, whether you like it or not, you have to face the new journey in your life. Atubango nato ang panaw. Journey, ginatawag sa Binisaya, panaw. Langyaw, biyahe. Sa to? Lakaw. Journey is an act of traveling from one place to another. Kung mag-ingon tag travel mga igsuon, kung mag-ingon tag journey mga igsuon, mulakaw jud ka. Magplano jud ka ahead of time. Dili pwede na siya igsuon nga dili nimo na planuhon. Kay ang pagbiyahe kinahanglan jud nimo nga planuhon. Kung biyahe lang nga lahi nga klase nga biyahe, mopalit ka sa merkado, bisag mopalit ra ka sa merkado, planuhon gyapon nimo ang imong palitonon. Kining mga panahon mga igsuon, lahi na gyud ang atong lihok. Dili na tabasta-basta kapatuyang og magpuyo sa gawas. Always naa na gyud ta sa sulod panimalay. So mauna ni siya ang gitawag mga igsuon
nga wala gitay mahimo kun dili magpuyo. As of this moment, kung gusto nimo mga igsoon, imo kang safe ang imong pamilya, hala pagpuyo sa imong panimalay. Aron makaabot ka sa imong destination mga igsoon, kinahanglan ni mulek mulakaw, kinahanglan ni mo mubiya sa imong dapit aron makaabot ka sa imong pagakadtuan. Sa pagbiyahe mga igsoon, along the way na ay mga possible things nga mahitabo. Di ba? Kung ikaw travelers kabalo ka ana, normal na siya nga mga hitabo. So makita nato dira mga igsoon sa pag sa atong journey, sa atong pagpanaw, sa atong paglangyaw, sa atong paglakaw na ay mga possible nga mga mahitabo sa unahan. So ang akong nakita og na-experiensyahan nga mga possible is ang gitatawag nga obstacles. Obstacles or hindrances that will block your way and slow you down. It might be money, kwarta. Gusto mo mag-journey, gusto mo maglakaw sa usa ka dapit, pero wala kay kwarta. Desire lang gadako, pero unahuna nimo. Gusto gid mo lakaw, pero hindi ka kalakaw kay wala kay kwarta. Kung gusto nimo mag-journey, mga igsoon, kung gusto nimo maglakaw sa usa ka dapit, kinahanglan jud mag-prepare. Siguro, time. Sa panahon lang nga mubiyahe na ka mga igsoon, naalatala na, kaset na. Pag-abot nimo sa airport, tak, na-cancel ang imuhang kuan, lakaw. Na-experience ginako na mga igsoon last March. March 14, timing-timing yun mga igsoon nga malockdown na. Pagka 15, lockdown na yun, di na yun ko kabiyahe, padulong sa Cebu. Kundili siguro ko na minaw sa small voice nga niingon, unta dili na lang ko muuli, baka ako lang ingnon na apatawaso na lang nako ang lockdown basin human lang ni. Pero na ay something small voice nga niingon sa kunsulod, no, you have to go. Kay kun dili ka mo go, dili ka kauli. Mura jud yun nauna na ako. So nanawag ko kay mo kay niuli ko sa mua sa Negros Occidental sa Bacolod City ni. Pag-adto na ako sa airport, kay mo, uli na ko mo, from Bacolod to Cebu, ako ragyod isa in town, nagbit-bit sa akong malita, natingala naman ko. Mao naman yung oras ang ako hambiyay, nga ako ramay na, ning dool ko dito sa kuan, sa katong counter sa Cebu Pacific, Cebu Pacific. Sir, kunang, ano ako ang kuan, mag-check-in ko. Giingnan mo lang ko, ma'am, cancel man eh, mo ang biyahe, 1 month ago na. Wala, gid ko katingog, rich ako gilang. Alam sa omo nila ako pag-uli. Kay, kuwan, hapit na naman mo lockdown. Ingon sa ma'am, sige, ato lang iset og laing oras. Pagtanaw niya, ma'am, fully book naman. Kaya pangita paglaing survey. Ma'am, wala na gyud, di na gyud kakasakay. 13 da ito, musakay ko. Niingon siya nga, ma'am, tanaw na to ugma. Salamat ko sa Ginoo mga igsoon, ngita gidway ang Ginoo. Pagka 14, iuli ko. Grabe, jud kaya ko na-experience sa akohang travel, sa akong pag-journey padulong sa Uzamis. Pag-abot na po dito sa Cebu, salamat sa Ginoo kay nakasakay ko anang 14, pag-abot na po sa Cebu, kay ang biyahe unta na ako 13. So wala na ko masakyan ang barko. Kay musakay man ko barko padulong sa Uzamis. Sayo ka kayo ni adto sa pantalan kaya kung iparifan ang akuhang wala masakyan ba anang paggabi kay nalay nakuan man ko delay. Naglinya na ko dito ging na naman pug ko nga ma'am. Fully book na. Naghilak na jud ko sa tuwangan sa nagkuan ba nagahatag ticket. Sir, unsaon man ni ako sir, malakdownan man jud ko matrap man jud ko ani sa Cebu sir. Ingon siya ma wala jud kay mahimo ana kay ako ra may tigdistaan ni tighatag og ticket. Kita naman nimo nga fully book, nakita nimo sa may computer kay naman jud sila gikuptan. Gipakita jud niya nga fully book. Lagi ko, Lord, papuli ako. Gusto ko mo uli sa Uzamis. Gidili ko, kinsa ba akong puyan dili sa Cebu? Magunsa po ko diri. Pero abin nimo mga igsoon, nagpasalamat jud ko sa Ginoo. Nindot jud ay ko na kay mga daghang kaila. Kay timing man jud mga igsoon nga na ako'y kaila ba nga nagatrabaho sa Togo og sa Kukalyong. Ya kay Kukalyong man pud akong sakyan. Ni anak ko nga nanawag ko siya, sir, kanang tabangi ko sir B. Kanang sao man nila ko pagsakay sir nga pulibok man diri sa Cebu.
Ingon siya nga, sige ma'am, atok tang tawagan ang tailor sa Cebu. Yung mga Ingsoon in shirt. Nakasakay jud ko kay gi-provide jud sa Ginoo ang space nga para sa kuha nga nakasakay jud ko. Then timing jud anang gabi una nga dili wala na dayon kuan, wala na dayon biyahe. Gikan sa Cebu, wala na gyud anti hantod karon di naman taka lusot og dali-dali. Hantod karon. Ato nga time gyud nagpasalamat jud ko sa Ginoo kay Ginoo nangita gyud way. Grabe ang akong experience sa travel dili basta-basta. Naasay mga obstacles kay dili jud ka makapadayon. Nay naga-hinder ni mo nga dili ka padayon pero ang Ginoo nagapangita way nga makalusot ka. Amen. Unay mga discouragement nga makita nato mga igsuon nga mag-test sa imong faith. Kung mag-pray ba ka sa Ginoo nang panahon o dili. Kung magsigi ba jud ka og yaw-yaw. Diya na makita kung kinsa jud ka nga tawo kung ikaw na lang isa. Kung magyaw-yaw ba og kag og mag imbis mag-pray ka sa Ginoo or imo pang awayon ang mga tao dito. Akong gibuhat atong panahon na nawag lang ko ni Hana. Hana, wala ko kabalo, mauni-mauni, galibog. Diyan ko sa ibuhat to na ako. Pero ang Ginoo nang itaway. Salamat sa Ginoo nga wala diyan ko na-trap sa Cebu. O salamat po ko sa Ginoo nga wala diyan ko natakdan o COVID. Kaya katong time di ay daghan na di ay sa Cebu. Pero salamat diyan kayo sa Ginoo ang mga anak sa Ginoo protektahan diyan niya. Yes, we are protected, Jude, by our God. He will never leave us. Discouragement in your journey, mga igsuon, moabot yun na ang discouragement. Ang discouragement, mag-test na nimo sa imuhang pagtuo. Kung mupadayon ba, Jude, ka sa imuhang gipuntin sa imong unawna, ang imong adtuan. Sa kada journey, sa kada panaw na ito, mga igsuon, aduna siya'y plano. Nganong mulakaw ka sa usa ka dapit unsay reason. Discouragement will come to test you if you're still going to that place or not. It's your choice kung makapadayon ka. Sa atong pagpanaw mga igsuon, dili sa yun yung maagian. Puros jud na mga igsuon nga makahimo nimong challenge. Nga kung makapadayon ka ba, itesting jud na ang imuhang pagtuo. As far as journey is concerned, atong masahon, the start is not important on how you run and how you finish the journey. Ipasabot mga igsuon, ang pagsugod, dili na siya importante. Huwag iunsa ni mo ang dagan, huwag iunsa ni mo pagtiwas ang usa ka panaw. Nay mga tao nga maayo kay musugod. Maayo magsugod, nagpadayon, pero wala kahuman sa katapusan, wala nakahuman. Wala nakatapos kay minghulong. It will result igsuon nga ma-fail ka. Failure. Kay maayo kay kapag sugod nimo sa tunga-tunga nagpadayon ka, pero sa katapusan wala nimo gi padayon. Mo resulta na igsuon nga failure. Naay mga tao pod maayo kaayo nagsugod. Naay mga tao pod nga wala dili maayo ilang pagsugod, pero sa tunga-tunga nagpadayon hangtod gitapos ang journey, mo resulta gid mga igsuon og ginatawag nga mafulfill ka sa imuhang biyahe. So sa atong pagpanaw diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsuon, dili nga igo na ta magsugod. Sa tunga-tunga, kung tagaan ta pagsulay sa Ginoo, muhunong ta igsuon. Daghan na kay tagyaw-yaw din sa Ginoo nga, Lord, mauni, nagangalagad man ko sa imo Ginoo, nga nung wala man ko ni mugi, kuan, gipadalanginan, ana. But discouraged na yun ta mga igsuon. But dili igsuon, this time, kinahanglan hugtanay na dyan ta sa tong pagtuo sa Ginoo. Hapit na moabot ang atong Ginoo mga igsuon. Wala na'y panahon nga mag-backslide. Wala na'y panahon nga mag-palayo sa Ginoo. Wala na'y panahon ka nang malain ta sa Ginoo ang pagbati, kundili mo padayon ta. Kay ang Ginoo adunay giandam nga reward para sa mga tao nga nagsugod, nagpadayon ug nagtapos sa iyahang journey.
According to Hebrews chapter 12, if I'm not mistaken, chapter 12 verse 2, nga, naatay race nga, giset before us, naatay dagan, nga, para sa matangkusan na to, nga kinahanglan na to, tapuson ang dagan nga giset sa Ginoo na to. Nankaroon igsoon, isa-isa na to, before ka panataw sa kalibutan, giset na sa Ginoo ang imuhang katasa sa imong pagdagan. Nankaroon igsoon, unsaon man na nimo? Unsay buhato nimo nga ron nga ang imong pagdagan, magapadayon, nga dili lang ka mo, maayong mo sugod. Kundi, maayong mo padayon. Kundi li, kinahanglan ang pagsugod, magpadayon, kinahanglan, tiwason jud. We have the journey that needs to be finished. What is happening? Nakita na to, unsay nakahitabo sa kalibutan karon mga igsoon. Ang pagsugod, kuno dili importante, kundi li, kinahanglan na tapuso ni mo ang imong gisugdan. You will receive not just a good result sa imong pagsugod, ning padayon ka, ning tapos ka sa imong journey, you are not just receive a good result, but a great reward nga naghulat ni mo. There's a great rewards await sa mga tao nga nagapadayon sa iyahang pag-journey dira sa Ginoom. Sige, kining kabuntagon mga igsuon, ang akohang tema is the journey to the promised land. Ang panaw padulong sa promised land. Promised land, ang journey. Nganong gaplano ka nga mulakaw ka sa usa ka dapit kay naa kay gihunahuna nga gusto nimo nga kabuton. So kung basahon nato, let's read Exodus 14. Lihi ko, Brother Milmar, Exodus, kidira na lang ko magbasa kay ngit-ngit, wala ga siga ang kuan. Gagmayra kayo ako ang... Let's read Exodus 14, verse 10 to 14. Diri na ko gikuha ang scenario ng the journey to the promised land. Exodus chapter 14, verse 10 to 14. Basahon nato mga igsuon. Wala giganda na ito hangkuan. Exodus 14. Ako na lang basahon nila yung magsoon kaya medyo makita na, panggita pa na ako. Chapter 14, verse 10. Og sa paghiduol ni Parao ang mga anak sa Israel nangagyahat sa ilang mga mata og ania karon ang mga Ehiptohanon na nagsunod kanila og nangahadlok sila pag-ayo og na nagtuaw ang mga anak sa Israel kang Jehovah. Number 11. Og miingon sila kang Moises, tungod ba kay walay mga lubnganan sa Ehipto, gikuha mo kami aron mga matay kami sa kamingawan? Ngano ba nga naghulat, nga nagbuhat ka sa ingon ni Ani, ini ka na mo, nga gikuha mo kami sa Ehipto? Number 12. Dili ba kini mao ang ginasulti na mo kanimo sa Ehipto, nga nag-ingon, pasag di lamang kami ng mga lagad sa mga Ehiptohanon. Kay labing maayo pa kanamo ang pagpangalagad sa mga Ehiptohanon kaysa nga mga matay kami sa kamingawan. Number 13, og si Moses miingon sa katawhan, ayaw kahadlok, dili ka mo maglihok, og tanawa ninyo ang kaluwasan ni Jehovah og ang iyang pagabuhaton karon kininyo kay ang mga Ehiptohanon nga inyong hikitan karon dili na ninyo hikitan hangtod sa kahangturan. Number 14, si Jehovah makig-away alang kaninyo o maghilom kamo. Maigsuon, kini nga story, mauni siya ang time magipagawas sila sa Ehipto, gikan sa mga kamot ni Parao. Kay kabalo mo magsuon, grabe nakaayo ang gi-suffer sa mga Israelites sa kamot sa mga Egyptian.
Punta na una din nato mga igsuon ang istorya nga giing na ni Moses ang mga anak sa Ginoo nga mga Israelita nga pagawason mo sa Ginoo. Sigugi isa-isa baro ni kuan ang mga kuan. Pangandam mo kay mo travel ta, mo journey ta sa usa ka dako nga pag-journey nga kuhaon mo sa Ginoo gikan sa pag-slave sa mga Egyptian padulong dito sa Kanaan. It's a promise. Promised land from Egypt to Canaan. So nakita nato diri mga igsuon ang promised land. So ang promised land, dito sa promised land, Brad. Unsa man yung gitawag na promised land mga igsuon? Promised land is the land of Canaan that was promised to Abraham and his descendants according to Genesis chapter 12 verse 7. The Bible described in Exodus 3, chapter 3, verse 17, kini nga dapit daw is as flowing with milk and honey. It must be a significant and plentiful land yun igsuon. Kini siguro nga yuta, gina-imagine ko nga bisag unsa siguro ni mo itanom mo, mutubo gyud, mamunga gyud. Kaysa pagkaingon, kini nga yuta, gipanalainginan sa Ginoo. Ang mga Israelita, gisaaran sa Ginoo, nga kawaon sila sa kamot sa mga Egyptian, padulong sa Kanaan. Mao'y gitawag na promised land. Promised land, it represents whether a physical location in Israel, or a place, or a situation. Where someone expects to find a great happiness, it is not necessarily tied to the physical land. Meaning, mga igsuon, nga, kining promised land na giingon sa Ginoo sa mga Israelita, wala lang ni siya nagpabilin nga promised land nga isa ka lugar. Himuoni na to mga igsuon nga kita mismo isa-isa na to na atay journey nga dapat na to tiwason sa tong kinabuhi. Kung na ay giandam ang Ginoo nga promised land sa imoa og sa akoa. Mahimo ni igsuon nga promised land is a place. Nga gusto ni mong adtuon nga imong gi-imagine nga wow, unsa kay naa dito. You are imagining that in that place na cool place, nice place. Nindot ang view. Di ba? I know nga isa na to, siguro na anay nakaadto nag lugar nga nakaingon kag nakahatag ni mo og satisfaction nga wow, gusto ko mabalik ani nga lugar. I tell you honestly mga igsuon, sa diyang nakakita ko ni Monique, banto ni Monique og ni Silami nga niadto sila og secure, nakita na ko ang place ba wow, nintuta na oy. Kanang nabusulod sa kuhang kasing-kasing mo, how I wish makaka-adto ko ang lugar. Dito nagsugod, nga gusto jud ko mo-adto. O niya, kaya ako nang kanang magibati, bitaw na ako mga isoon, nga murag kapoy ko, gusto ko magawas. First time good in my life, mga isoon, nga nibiyahe ko, nga kulang isa. Ay gusto ko mag-andwin, gusto ko mag-explore, gusto ko mag-experience. Kay naanad jud ko, bata pa ko mga igsuon. Basta maglain akong gibati, wa na hindi mo kita Christina, at wala na sa dalan galakaw. Nakita jud na ko nga, gifulfill jud sa Ginoo akohang kuan, akohang journey, nga nakaadto jud ko na nga dapit, og tinuod, nice place jud ang sikihor. Nakaadto ko, isa ka adlaw lang kay hadlok man ko ako naman isa. Niadto ko dito, na-explore, kabalo mong kumog motor, di nag-rent kong motor, gituyok na ko ang unsay dagway sa Sikihor. Naka-experience ko og unsay Sikihor. Dayon mga igsuon, kini ang promised land, maybe it might be a place that you wanted to go, your dream nga since bata ka pa imo na nang gidamgo nga place. So, siguro or maybe your promised land is a situation that you want to be have a better life. Ang promised land nga ginagusto nimo nga kabuton sa imong kinabuhi, you want to have a better life. Siguro mauna siya, a happy life, prosperity and hope. Mao siguro nang imuhang gi-expect nga promised land nga imong makabot. Pero unsao nimo pagkabot ang ginatawag nga promised land igsuon kun dili kamulahutay sa imong biyahe.
Makita na to diri humubalik ta mga igsuon kini nga mga promise land nga kita gigsulti na ko place situation man nga gusto nimo nga someday mahimo mang mamaayo ang imong kinabuhi, maarang-arang ang imong kinabuhi. Pero igsuon, this is just a temporarily nga mga promise nga ma-experience ato diri sa kabalibutan. Naa diri usa ka promise nga gihatag sa Ginoo nato nga sa ato sa kana nga dapit no more tears, wala nay kasakit, di ka na mogilak, di na ka magunahuna ang unsay kauno nimo. Kini nga promised land nga gipasabot sa Ginoo is heaven, langit mga igsuon, where there is no more tears. Heaven is the reward for those who faithfully endure in their journey. Langit igsuon para sa mga katawhan sa Ginoo nga nagapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, nga nagapadayon faithfully sa Ginoo, nagapadayon sa ilang pagtuo dira sa Ginoo. Mga igsuon, dili magtawag ang Ginoo sa imong kinabuhi nga wala siya'y purpose. You are here. Nga nung hantod karon maayo imong lawas. Nga nung hantod karon gipanalanginan ka sa Ginoo. Kay wala ka pa na tao sa kalibutan, gihigugma na ka sa Ginoo. Tanawang imong kinabuhi, mga igsuon, you are a victorious person. Kung tanaw ni mo sa imong kogalingon, wala ka, paminaw ni mo, tanang kalibutan, gibundak na sa imo ha, unahuna lang na ni mo igsuon, pero na ay nag-care sa imo ha. Yung imo alang is, manawag lang ka diha sa Ginoo. Mubalik ta mga igsuon sa Exodus, sa mga Israelites unsay nahitabo sa ilaa, gikuha sila sa Ginoo. Kabalo mo mga igsuon, pila ka years nagstay ang mga Israelites sa place sa Egyptian. Dira makita sa Exodus chapter 12 verse 40 to 41. Dira na ko basahon mga igsuon, pero nag-ingon dira nga nagpuyo sila for 400 years. Ang upan, 400 years. Ang upan, yes, Bible scholar niingon nga 215 years. Pero sa Bible, nga nabasahan ako, there is 430 years sila nga nagpuyo sa Egypt. And pila sila kabuok mga igsuon? 2.5 to 3 million sila kabuok ng mga tao, ng mga Israelita. Imagine na, ipagawas na ni Moses, kadaghan kayong mga tao nga nagpanon. Ipakita sa Ginoo ang mga milagro para sila nga madasig nga kaya ko, kaya mo na ko kuhaon sa kamot ni Parao, kaya mo na ko i-save. 10 miracles ipakita sa Ginoo nila mga igsuon, pero sa dihang pagsugod na nila, gibaliwala na to nilang mali milagro na ilang nakitaan. Kay ang ilang unahuna, gusto na lang sila muadto sa Kanaan. Hindi na sila magunahuna atong milagro nga unsa gibuhat sa Ginoo. Pagsugod pa lang igsuon sa baba sa dapit sa Ehipto, nagreklamo na sila. Gamormor na sila. Daghan na sila giyaw-yaw. Nabasa na to diri mga igsuon ha, nga gibaso nila si Moses. Tanawa, gigukod na misa mga soldier sa king tungod kay gipagawas mi. Nganuman kinanglan man jud mi alang gisulti sa mga Israelita mga igsuon, pero nakita na to mga igsuon nga ang Ginoo naguban. Nagauban ang Ginoo, nagsaad ang Ginoo nga umuban through sa clouds. Nagrepresent ang cloud. Kung tanaw na ako'y picture diha nga ang mga Israelites nagawas sila sa Ehipto, na ay naguna nila mga igsuon nga makatawa, na ay naguna nila nga clouds. Sa adlaw nga ron, nagrepresent ka na ang clouds nga nagauban ang Ginoo nila sa adlaw. Pagkagabgii ana mga igsuon, ang clouds mahimo na pud ng fire. Kay nagrepresent na ang Ginoo nagauban. Dili og dili jud mubiya ang Ginoo once nga nabdawat nimo ang saad sa Ginoo sa imong kinabuhi. Igsuon, i-focus ang imong hunahuna sa reason nga nung ga-journey tas karon sa itong kinabuhi. The journey. Akong gina ko na, kinalan ba get going? The journey to the promised land. Na ay mga pangutana mga igsuon, daghan kay mga pangutana nga kinahanglan jud siya o tubagon. Kini.
Sige. There is a lot of questions that needs to be answered. Sa imong pag-journey, mga igsoon, gisaaran ta sa Ginoo o promised land. Unsa man ang promised land nga imo ang gidesire karon sa imong kinabuhi? Siguro mangutana, ang mga pangutana diri magisoon, how do you start your journey? Unsaon imo pagsugod ang imuhang pagpanaw? How can you continue your journey? Unsaon nimo pagpadayon ang imong pagpanaw sa panahon ma-discourage ka? How do you finish your journey? Kung tan-aw nimo sa unahan, murag di nakakapadayon. Unsa ba imong buhaton? How do you get to the promised land? Unsaon man nimo ang buhaton nimo aron makaabot ka sa imong promised land? So what sacrifices will you make in order to reach your promised land? Unsay buhaton nato mga igsoon? Makita nato mga igsoon ang attitude sa Israelites nga sa dihang ipakita na sa Ginoo tanan nga mga milagro pero matingala ka sige ra gyapon sila murmur. Ngano ang ilang kinaiya dili sila gusto nga magsulay og mga bag-ong butang sa ilang kinabuhi. Gusto sila, nakasugot na sila biyahe, pero ang ilang hunahuna toa dito sa Ehipto, nagpabili ng ilang hunahuna dito, kaingon sila Moses, mas mayo pa nga magsilbi na lang mi sa maiptuhanon kaysa magantos mi aning naasa kamingawon. Init ang biyahe. Walay sakyanan, walay sires, walay taxi, walay motor, walay tricycle, atong panahuna, undili magbiyahe sila. Pila ka years mga igsuon nga naabot sila sa ilang promised land is 40 years. Nga nung naabot sa ina ng tuiga, nga pwede raman may mo sa Ginoo isa katuig. Galing kay tungod sa attitude nato as kita, mauna ang tod karon siguro ang mga prayers nato wala pa, nato nadawatan, ang gina-aim nato ang promised land. Mga igsuon, kung tanawon na to ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo puno sa mga saad. Giingnan kaniya nga dili ka maghadlok. Giingnan kaniya pagtuo lang. Salig lang ka nako, kai-provide nako ang imong kinahanglan. Pero nang kisaan nag-doubt, ano? Because we are just a human being. Sa atong nature, makulbaan ta, makuan ta, mausab ang atuhang pananaw sa atuhang giingnan ta sa Ginoo nga dili ta mo bayaan. Pero isa lang kabutan imong buhaton mga igsoon is what do we need to do igsoon aron nga makahimo tang makaabot ta sa ato ang journey. Number one igsoon is you have to change your focus. You have to change your mind. You have to transform your mind. Ang imong pananawon sa unahan mga igsoon usba. Kung ay daghang mga tao nga hangtod karon dili sila ka move on kay ngano nagabelieve lang gihapon sila sa ilang old life. Ganahan sila ang mga Ehipto na anon, di na lang mi anang magkuan, oy bahala na nang kanaan na diha, basta kay mapadulong lang mi balik mi sa Ehipto kay gusto mi mga lagad na lang dito, bahalag unsa nagibuhat nila. Dili og dili sila ganahan nga mag-experience og mga bag-ong butang sa ilang kinabuhi. Mauna nga dugay ang ilahang pag-abot sa ilahang promised land. Unsay buhaton mga igsuon, kinahanglan, i-change nato ang atong focus. I-change ang atong behavior. I-change ang atong attitude mga igsuon. Kung gusto ka, panalangin sa Ginoo, baguha ang imong pananaw. Ayaw nag pagkinabuhi sa imong past. Kay daghang mga tao nga nagapadayon lang gyapon pagpuyo, dili sila gusto mag-try sa bag-ong mga butang kay nagablive sila sa ilang past. Change your focus, change your attitude in order nga makaabot ka sa imong promised land. Dili na ko ni dugayon mga igsoon, pasunan na ako. Change your focus. Nakita na ito diyan mga igsoon diyan sa Romans chapter 12, verse 2. Nga, ingon sa pulong sa Ginoo diyan sa Romans chapter 12, verse 2, renew your mind. Meaning, baguha ang imong hunahuna sa matag adlaw. Usahay ang diferensya na ito mga igsoon na sa ito ang mindset. So, mauna mga igsoon,
isa ka butang aron makaabot ta sa atong destination is to focus. Focus. Change your focus. Change your mindset. Sige, ikaduha mga igsuon. Ako na lang paspason, ikapit na lang sutso. Ikaduha mga igsuon, kung gusto ka makaabot sa imong destination, usba ang imuhang focus. Number two is, naamakita na to sa Hebrews chapter 13, verse 17, nga nag-ingon dira, obey your leaders or pastor. Kung kinsa gibutang diri sa atong taliwala mga igsuon, maunay mag-lead na to. Same sa nag gitawag si Moses aron nga mag-lead sa mga Israelita nga pagawas sa Ehiptohanon. Si Moses is appointed by God. Gitawag si Moses aron makagawas ang mga Israelita sa kamot sa Parao. Mga igsuon, kung gusto ta blessing, kung gusto ta panalangin sa Ginoo, tungod kay diri man ta igsuon nga nagpa-under sa umbrella sa atong leader o kung kinsa gibutang sa Ginoo sa pastor diri sa church, sa Happy Church, kinalan kabaluta mo sunod. Kabaluta mo follow. If you want God to bless you, follow your leader. Kay sila gi-bless sa Ginoo, sila gi-appoint sa Ginoo nga mag-lead na to. And you don't have the right nga mag-question sa ilang ginabuhat. Kay actually kitang tanan, anyways kitang tanan, mamayad man jud puta sa tong gibuhat. So, let's obey our leaders or pastor. Kung gusto gyud ta panalangin sa Ginoo mga igsuon, blessings comes through obedience. So, ato lang tan-awon mga igsuon nga ang Dios nagamit anang mga tawo aron nga kita panalanginan sa Ginoo. Kung tanawon nato ang mga tawo sa Biblia, si Timothy, kinsa ang nag-inspire sa iya nga magpadayon? I think it's nalimot ko ha, si Paul lang nagkuan sa iya ha. Nagtabang niya, si Elijah ang nagkuan niya. Muna nga ang naay double portion of anointing sa iyang kinabuhi. Si Solomon, kinsa ang nagtabang, naay mga leader nga gibutang sa Ginoo, nga aron mo, mulid nimo, aron nga mutabang nimo, aron mo tudlo kanimo mga igsoon. Mauna, patuo mga igsoon kung unsay buhaton, kung unsay ipasulti. Kaya ang Ginoo nag-speak sa mga tao nga gipili sa Ginoo aron sa pag-lead na to. It's hard yun to follow sa mga tao kung ikaw mismo diligid ka mo tuo. Maulang bang hitabo karon sa ubang mga lugar nga grabe nagkuyamang na ang virus tungod kay giingnan sa government, sa mayor, tanan mga leaders nga dili tabang gawas mga igsoon, pero tungod sa kagahi sa tong ulo mo gawas man gyud ta karon sa hitabo karon perting daghana. Pero we are thankful and blessed kay diri sa Uzamis wala ra ta naunsa, pero sa Cebu grabe jud sa among kaila dito nga si Johnny giingon gyud siya hadlok na gyud siya moadto og merkado. Sa isa kasi mana kaas, ano lang sila mo gawas? Kung saan na itong pagpadayon mga igsuon, number one, change your focus, obey your leaders, and last is, do not stop when you are tired. Ayaw ko nugunong sa panahon gikapoy na ka. Just keep on doing. No matter how fast or slow you are running, pray hard and have faith in God. Tanawa ang reason nga nung nagapadayon ka mga igsuon kay adunay nagahulat nga saad sa Ginoo mao ang promised land. Mga igsuon, this is just a simple instruction. Kumutanaw siguro mo kay I'm not a preacher. Pero gibuhat na ko, nag-obey ko sa igisulti sa ako ang pastor, si Pastor Nanay Elbing, yun siya dahil ikaw magwali, wana, dagko na kayong singot, Lord, nag-ingon ako, dili, pero naingon ko, Lord, sige, go. Ikaw na bahala. Simple lang instruction sa Ginoong ginahatag diri nato mga igsuon, pero usahay maglisod ta og sunod kay tungod sa atong mindset. Dili nato i-open. That's why this time mga igsuon, i-change ang imong mindset, i-change imong attitude. This simple instruction from God, but this will give you a better life and bring you to your promised land. Igsuon, sa katapusan, unsa man na karon ang imong gidesire sa imong kinabuhi. I know,
nga nag-pray ka nga, Lord, mubalik na sa normal. Kay gusto mo na ma-experience ang ginatawag nga may kagawasan. Kini, wala mong gitay kagawasan, ani igsuon. Always lang ta nag-stay sa balay. Ang Ginoo naghatag ni mo, usa ka journey, kaya nalan ni mo tapusan karon. Nga kinanglan, jud ka mag-pray hard. Mag-ampo sa Ginoo. Let's bow down our heads, mga igsuon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, we worship you, Lord God. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong mga pulong, Lord God. Salamat, Ginoo, nga taliwala, Ginoo, sa ingon anak, Ginoo, nga klase-klase, nga mga pagbati, Ginoo. Lord, ikaw ang nagsaad that you will never leave us, oh God. Tabangi mi, Lord, nga sa matag-adlaw, among baguhon, among i-renew ang among unahuna, among i-renew ang among kusog, ya, kanimo, Ginoo. Change our heart, oh God. Hallelujah. Manindog ta mga igsuon sa katapusan atong kantahon, mga igsuon, samtang akong ihatag ni Pastora Lina ang microphone. Let's sing that song, Change My Heart, O God. And let's sing that song, magikan sa atong kasing-kasing, maugin ni imo ang gipray, nga maugin ni ang imong desire, Lord, nga Lord, i-change ang akong mindset, Ginoo. Aron makapadayon ko sa pagdagan sa unahan. Aron makaabot ko, Ginoo, sa ginatawag di mo, Ginoo, nga promised land. Hallelujah. Change my heart, oh God. Yes, Jesus. Make it ever true. Change my heart, oh. Tabangi mi, Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. May I be like, sing it one more time. Change my heart, oh God. Change my heart, oh God. Make it ever true. Samtang magapadayon ang awit, mga igsuon, ako mo gi-challenge igsuon. Kung wala ramang kay trabaho karon, kung wala ramang kay gidalian igsuon, nganong magdali mangkag uli. Tagaiog saktong panahon ang Ginoo sa imong kinabuhi karon. I know God is speaking to your heart right now. Just open your heart. Kung unsa ang nasa imong kasing-kasing karon, igsuon, isulti na sa Ginoo. This is the right time. Igsuon, nga imong i-pour out ang imong naa sa imong kasuluran. Daghang mga tao nga wala kapadayon sa unahan tungod sa iyang attitude. Tungod sa attitude nga dili mao ang pangunahuna. Muduon ta sa Ginoo, igsuon. Magpausap ta sa atong unahuna. Magpausap ta sa atong kinaiya sa Ginoo, mga igsuon. Aron kitang tanan makaabot sa saad, sa yutang saad nagisulti sa Ginoo. Dili ta magsusama sa mga Israelita, mga igsuon, yung 40 years nila nakamit ang ilang gisaad nga dapit tungod sa ilang wrong motive, tungod sa ilang wrong attitude. If you want success in your life, change your attitude, change your behavior. Alagara, serve your God, serve your Lord. This is the right time, igsuon, kung asa makagalingkod o katintog karon. God is speaking to your heart right now. Gusto sa Ginoo nga imong i-commit ang imong kinabuhi niya. Gusto sa Ginoo nga ikaw mismo musundi nga, Lord, change my heart. Kay gusto ko musunod. Gusto ko, Ginoo, moadto sa langit. I want to be in your presence, God. Gusto ko nga makita nimo akong kinabuhi, Ginoo. Lord, nga musultian ko nimo, faithful servant. Welcome.